Nurse Coordinator sa City Epidemiology Surveillance Unit sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na nawagan sa mga OFW o ROF nga mo-cooperate lang unta og mutuman sa 14-day mandatory home quarantine. Si Luan Mirondina sa report. May Yes, Bob, gikonfirmar sa Nurse Coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit sa Lapu-Lapu City nga si Grace Mary Karunggay nga may usa ka OFW nga angayan pauntang magpaubo sa home quarantine samtang magpaabot sa schedule sa iyang ikaduhang swab test apan nasayran na lang nila nga misuroy na kini sa usa sa mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Gahapong adlaw unta, Mayo 17, ang schedule alang sa ikaduhang swab test ni ining usa ka babaeng OFW nga taga Lapu-Lapu City. Kay nagnegatibo siya sa unang swab test sa pag-abot niya sa Mactan Cebu International Airport sa miaging semana, gi-release na siya sa hotel o gipapauli sa ilang panimay aron dito mag-home quarantine samtang magpaabot sa schedule sa ikaduhang swab test. Ang problema dili na sila sa LGU or sa LGU mo uli. Mo travel sila or mo ato sila og lain nga kanang city or kanang province mo na atong nakita ron nga sa atong pag kanang swab sa mga katong 7th day nato nga ROF ang uban wala na sa ilaha. Kahinumduman ubos sa One Cebu Island Protocol tugutan ng makauli sa ilang panimay ang mga OFW o Returning Overseas Filipinos nga nagnegatibo sa unang swab test sa ilang pag-abot sa Mactan Cebu International Airport ug magpaubo sa home quarantine samtang magpaabot sa schedule sa swab test sa ikapitong adlaw. Nabalaka ang Lapu-Lapu City Health Office nga kun dili tumanon sa mga OFW ug ROF ang naasoing health protocol, subli na usab unyang musaka ang mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Gani karong adlaw ang ikaduhang adlaw karong buwana nga way natalang bag-ong kaso sa COVID-19 ug anaa na lang sa 241 ang active cases sa Dakbayan. So mo na amo unta nga giawhag sa mga ROF ug OFW nga once mag-negative sila mo continue gid sila sa ilang home quarantine sa balay kay on the 7th day mo adto gid mi para mo swab nila. Bob, na trace na hinuon sa taga Lapu-Lapu City Health Office ang nahimutangan sa naasoing OFW ug nakigalayo na sila sa hingtungdang LGU nga mao'y mupahigayon usab sa ikaduhang swab test. Bob? Dahil salamat, Luan Mirondina sa imong live report.